Init pag aso-aso pag do. Leg part. Asos. Good luck. Welcome back to our YouTube channel, no. Magkuanta guys, luto another chon. Manok, no. Ato i-oven guys. So, whole lechon para sa sinulog, no. Magpretitita. So, simple marination lang guys, no. Asin. Plus, i-massage niya ang asin. Plus, massage hasta sa sud. Ako tani butang nga garlic, nahutdan pa ko garlic. Ugma lang ko magbuta garlic, guys. Paprika, gamay. Smoked paprika, no. Okay. Pareha ato atong kuan ba. Ang marination ani guys, pareha ato atong giluto nga kuan, no. Limpo or crispy pork belly last week, no. Smoky ang flavor. So, overnight lang ni nako, butangan tanin nako garlic kunya. Hutdan ko garlic oy og limonsito no hutdan. Ugma lang ako iapa sa morning ako ning palitan. Ya, dayon fish sauce, pang aroma, iguon sa sud. Sa sud guys. Tama ini fish sauce ay pang aroma ni. So atong isod ang lemongrass no ako nang gidok-dok para mo kuan gid pag-ayo yung flavor. So nato dress cavity. Guys, simple kayo nya garlic unta to nya mo koy garlic. And after this isod na to sa ato ang kuan ziplock. Overnight lang guys. Then ang iyahang katong sabaw gamay atong adre. Okay. Ana, so na to na sa ref. So guys, mana overnight na to ning gikuan atong manok, no. Gi-marinate. So ato na ni siyang ibutang sa oven, no. Mao gihapon ang temperature guys. Preheat na ko ang oven og kuan 375 to 400 Fahrenheit guys. Nasagulan na rin ako di kuan guys. Garlic, no? Nakapalit ko garlic ganina sa Super Metro. Napay mga garlic diri ay ato na ipang sud. Breast ato sa ubos ang breast niya guys ha. Good luck. Na guys, so i-bake lang ni nato for around siguro 1 hour na manok. 1 hour. Check lang po nato ha kay basig masunog. Kainit. Balik na ta after 1 hour guys, no? So guys, after 1.5 hour good guys. Ang ipaabot og 1.5 hour dako ngud ako manok. Murag luto na guys. Luto na guys ay atong haunon. Nara, itong manok. Ay. Luto na guys. Ito lang na ipa-cool down noon ya. Alam nyo na ang kasunod. Magmukbang na ta. So guys, welcome back to our YouTube channel. Magmukbang na putag another whole lechon na ray. Ayun, nakita na sa camera. Siyempre natay kimchi ni Ador, no? Siyang kauban. Huwag na ko si Hilig hapon o si Kuya Devin sa luyo sa camera. Dara. Sauce nga na ay daghang kamatis kay daghan kong kamatis dire. Wa sa tay onion gihapon guys kay mahal gihapon kayong onion dire guys, no. So guys, Viva Pit Senior Santo Niño de, no. Pista Senior Santo Niño ron dire. Kuha tag rice be. Koy rice dire. Mag rice na pugko kay ikan ko bisikleta gani nag busay. Shout out ni by Julie de og ni kuan. Ni by Perlito gibihaan man ko. So guys, ato ning unahag tira ang kuan be. Guto na ba ni awa, init pag aso-aso pag do. Leg part, tingnan sus, tangtang buko guys oy. Kuanin na to mga sani 1.5 hour na ko gi kuan
gi oven sa. Tong tilawan una be. Wala pay sauce ha. Tilawan na to, wala pay sauce. Kaso eh. Kaya nagkakuha ganang kiwa. Ami kay guys. Wala be. Mga sila mga kaon gani ya. Wow. My God. Sauce. Luto kayo. Luto kayo guys. Itong sliceon. Init pa kayo eh. Init pa kayo guys. Ora. Pahay mapa. Hili guys, pahay kan. Yang kuan sauce, juicy pa oy. I-follow lang to din yung kuan, procedure no. Lami kayo to guys. Kuatag pako be. Salina na to. Kuan ani. My love adore, no. Pako guys oh. Dilawan na to. Lami na siya guys. Simple marination ran eh. Sauce. Nakasadsad na ba ang tanan? Sa sinulog? No? Comment down below kung kaya ito nakasadsad. Itong taga Cebu din na mga subscriber na to. No? Nindot kayo guys, kaya nindot ang panahon. Wa na gini uwan. Sukad gahapon. No? Whole chicken sa Magnolia ni guys, pero din sa sponsor. Dako ang manok sa Magnolia. Yummy kayo, yummy. Itong sauce na kapon ni garlic. Waray onion kay mahal. Ug sili. Yummy ya? Humot kang tangad. Suwayin na ninyo, di namumupalit o kuan. Sugstugo. Amit ni sugstugo. Ubin. Tiras kuya. Gutom na kay gikan kay email. Sakto kang luto guys ha. Wag dugo. Slob na to guys itong lamig yung sauce. Paborito rin ako. Kauna na to. Ayan. Kimchi. Kaunta. Ito guys. Gutom po guys. Umi kayo. Umi sa kuha na kamatis. Kay kamatis oh. Akong gikuanan og kamatis daghan. Shout out Bisaya Studio. Boss, Happy New Year da. Mo tag manok. Silingan na mo sa Bisaya Studio taga Cordoba ra. Amigo ni Kuya Arnel, shout out Kuya Arnel. Para imo ni Kuya Arnel oh. Bawal mo kanaya Kuya Arnel. Good luck dahil sa nangapel tanan no. Sa nangapel sa Sinulog no. Good luck ni tanan guys. Miss Universe bawi lang ta sunod no kay wata kasud sa kuan. Wata sa kasud sa top 16 mo to. Sige lang bawi lang sunod anam gyud nang kuan panahon. Di man perme masud. Sahay paggawas mang uban. Di ba guys? Data din ako kung agaw no. Gawas. Si Leo si Jure. Larga na sila guys. Shout out inyong duha. Mukbang tani eh. Nope. Guys, katong bago lang dire sa atong channel guys. Consider subscribe guys. Malingawin mo dire. Click the bell notification below po para ma-notify ka kung
Na tayo mga bagong kuan video pareha ni no. By the way guys, ang atong heart nga kuan sa button sa ubos na naka-enable na siya guys. I-check ninyo kabuta sa screen kana siya naka-enable na. Baka naman. Wala tag-rice Sila na. Awa guys, aso-aso pa guys, gihiwa ni kuya. Oh, init Kuha ko na aras kilid. Panit Woo! May Init pa. Init pa kay aso-aso guys, awa. Bago pa giniluto, gutomeng kay mapikaon sa rasa ron, launa alas 2 na giday. Hang kayang sausawa na mo, hang. Kimchi. Untuk kamatis guys. Pikas. Hiwa ko. Ako kayo. Na. Dako akong manok mo akong gipa abot og 1 hour and a half. Dako mo sagot. Nindot po siya i-ritso nimo og 400 Fahrenheit ang temperature. Pero dali kay siya makuha. Ang style 375 nako. Na dahil na hapit na luto. Hapit na 1 hour mga 20 minutes or 10 minutes. Ako adjust ng kayo pagkusugan gamay. Pero di na ako palapason og 400. Ay mag-dry. Madlo ko mo-dry niya ba? Ano yung susawa no? Lami po ni spicy siguro. Mag-testing ako spicy ani pero ang wa nakakita sa ato ang mukbang pag last week no. Sa atong pork limpo, ngani po. Lami. Road to kanat to guys. 4,000. Daghang salamat ni tanan ha. Buhon mapa-t-shirt na putag balik. Kaabot tag misag 5,000 siguro. Basin magpa-t-shirt sa anak kung natin budget. Papas ang manok kayo. Ito ni guys Na, ito pa magkakita ba sa camera. Salina na to sa Ador. Huwag si Tim, shout out yung duha. Tuog pa siya trabaho. Ay, kimchi sa kauban ni Ador da. Shout out sa kaubang Ador ani no. Gahimo ani kimchi ko kinsa to siya. Shout out lami. Baka naman. Nako Yakult guys. Yakult na ko kaya di mo guminom soft drinks. Ya. Inom po beer di. Inom ko beer gabi usa ka botelya dong pag. Suwainin niyo guys. Pwede po ni lutsonon niya. Kutihan mo lechon ko maghaling mata. Ano nga? Gamit ni. May bagas mo kay flavor mo po siya guys kay kuan ganang nakatawag smoke paprika ba? Uno do? Ang mo kuan. Sige guys, diri lang ta kutob no. Ay, busog kayo tanan. Mainom sa taga siya Inom tag Yakult. Di na sponsor atong Yakult pero Yakult pwede ra gyud kay tanan tong kita nimo. Nahan ko ani ko na probiotics. Yakult guys, inom tag Yakult. Miaw. Busog na kayo guys. Daghang salamat sa pagtanaw ninyo guys ha. Don't forget to like and subscribe. Click the bell notification below para ma-notify ka for another
para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong mga video, no guys. Comment down below ko, no guys, kung unsay gusto ninyo atong lutuon or imukbang na to, guys. Comment down below, no, kung unsa ato ang sunod lutuon o imukbang, no. May nana ka na, makaya na nato. Request sa mga subscriber na to diya. Ganahan mo request. So ayan na to. Ay lang po na mahal kayo, ha. Ang mga inato orang masudan ba, no? Sus ang liog, oh. Awang liog. Liog. Humo kaayo. Kanon, tusulog ba na be? See guys. Daghang salamat. Bye for now. Thank you for watching. God bless.